Ang atong ebanghelyo o ang atong unang pagbasa, apil ng atong salmo, naghisgot og pagpili. Bag-o pasadtang naghimo og piniliay. Ang sa may kalainan sa atong piniliay o sa pagpili o sa piniliay nga iya sa Ginoo, nabay kalainan? Unsa man? Pagpili og leader ba? So, ang Ginoo, ang iyang giingon, ako maoy nagpili kaninyo. Bisan pag unsa pay atong gipaagi sa pagpinili ay ang Ginoo gyud gusto siya nga ato nang dawaton ang kamatuoran nga siya gyud maoy nagpili sa mga napili. Parehara gud na ang babae nga kanang mamabdos, unya gi-rape man sa iyang uyuan, nya namabdos. Kinsa may nagtugot nga maumol ng bata diha sa tiyan, pinaagi atong rape sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan, siya mo'y nagkuha na ang gi-rape? Wala. Kana kay naumol, ang Ginoo gid ana maoy hinungdan. Tuo mo ana dili. Hinay man lagi niyang tingog. Kinsa man say nagpili nga kanang imo rong bana or imong asawa, maasawa na nimo or mabana. Kinsa nagpili? Ha? Sige, lingian na imong tupad na kasi nagpili. Kasi nagpili sa imong bana niya. Moingaw sa naro imong tupad, wa ba magani ko'y uyab? Wa pa kay uyab, ala, pangayo sa Ginoo. Mga igsoon, gusto sa Ginoo nga moilagid ta nga siya ay nagpili kanato. Gani, sa pagsud nato dinhis kalibutan, gipili na tangdaan sa Ginoo. Matod pa sa mga salmo ug sa mga propeta, naingon sila, sa wala pa ako mataw, sa diha pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipili nako sa Ginoo. O kining pagpili sa Ginoo, dili ni siya magtawag nato nga mauna gid nay mahitabo. Mauna sa 12 ka apostoles ang nagpili mao gyud si Kristo, ang Ginoo. 12. Kauban si Judas Iscariote. Plano bas Ginoo nga si Judas magbudhi? Wa oy. Pagpili ni Hesus sa 12 ka apostoles, wa maapil sa iyang plano nga magbudhi si Judas. Unsa may naay plano sa Ginoo? Ang plano sa Ginoo nga si Judas kauban sa ilang buluhaton nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Mo naghisgutan na ni San Pedro sa unang pagbasa, ingon siya, 12 baya ta kabuok ang gipili. Hibaw ibaya nga si Judas kauban baya to nato sa atong buluhaton. Mo na ilang gitanaw. Pero nganong nagbudhi man si Judas? Ha? Kay natintal sa yawa. Muna kining mga pinili karon sa Ginoo, ang bag-o nato mga napili nga mga kandidato nga nangadaog ni daog karon sa lain-laing posisyon, pinili na sa Ginoo, pero ay kumpiyansa na mga Judas diha. No. Pero ato bang concern? Ato ba ng concern nga atong papahawaon ng Judas diha? Kita ba'y moingon nga kana siya Judas na? Kita? Usga? Mo na, ayaw na lagreklamo. Ato ginang dawaton nga pinili na sa Ginoo, pero muangkon sa tanga na ay dihay mga Judas. Karon, unsaon man aron nato para magmalambuon ang atong pagpili, mahimong makapadayon ta ba? Matod pa ni San Pedro sa unang pagbasa, mupili taglain nga mupuli sa lugar ni Judas. Nya unsa na giunsa la pagpili? Ripa kanang Lot.
Ang bunot-bunot ba? Simple raman to kay 120 raman sila kabuok. Pero giagi nila nga kanatang by lot. Dili ba kanang ingon nga ikaw ana. Karon sa atong nasod ang pinili ay gipaagi nato og democratic way, majority. Sa tawag na majority lose or wins, or loses or wins. Ramasan mo wa ka eskwela high school. Majority wins. Unya unsa may buhaton sa minority? Mao na ang minority mudawat tanawa ha kinsang duha ka buok ilang ginominate. Ang nominate nasa na kandidato ba? Ang una angan ato niya si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan pagyud siya og husto ba? Just. So dunay daghang background nga gihatag ni Jose. Barsabas, husto sa to pa murag somebody siya. Kaya doon na may mga extra nga description na siya ay mga gitawag na to extra nga credentials ni graduate of doctorate na siya ay mga credentials lagi. Karon ang iyang kaatbang mao si Matias kanaray gisulti Matias wala sa ato pa minus og credentials. Karon pag pick up na nila kisa may nidaog si Matias unsa may gibuhat ni Jose nga murag mas qualified pa unta siya wa may gibutang diri nagrally wa man sa siya mo petisyon iyan gidawat ana nganuan tungod kay silang nagpili nagsunod sa Ginoo og mitahod nga ang Ginoo gyud mao inipili. Ibutang nato ron sa imo rong kuan, imo rong kinabuhi. Human sa imong kasal, gikulata ka sa imong bana. Unsa may imong buhaton? Buwagan o pakamatian? Tubag. Musta mo diha kamo mga alumni diha sa Arcelo, San Vicente man korona sa una. Musta mo wa pa ninyo nakigbuwag sa inyong mga asawa or bana? Kanang nibuwag hudas mo. Mao mo to hudas nibuwag tungod kay wa na mo haom sa iyang gusto. Mo na si Kristo nihatag og kining gitawag nato og teaching iyang sugo diya sa atong ebanghelyo ningon siya paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo ug unsa may paghigugma ni Kristo nato gawas nga gipili taniya nga mahimo niyang kauban sa buluhaton iya pagitang giisip na higala siya dili na mo nako tawgon rog sulugoon tawgon tamo og higala. Ilingi ako no nang imong tupad. Ing na higala ko nimo. Higala ko nimo. Am I your friend? Yeah, pangatan na ako no. Hoy, panglingi mo, alumni bitaw mo diya, kadaghanan. Lingi ba? Inahigala ko nimo, nya paglingi nimo, imo din ang ex sa una, no? Yamin ka, ang animal, buhi pang animal dahil. Ayan na lang to hinomdumi katong nangagi God, ikaw no, kusog yung kang muhisgot anang nangagi. Or, usaban na sa imong gipanguyaban sa una, nya wag yung kasugta. Or, imo nang crush, pero dito nanguyab sa imong amiga. Ayan na lang nahisguti kayo. Move on. Anya, unsa may isulti? You are my friend. Kana gyud importante kayo, gihimo niyang higala ang iyang gipili.
Kanindot unta sa atong politika karon, ang mga nidaog muingon sa napildi, you are my friend. Nya ang napildi sad muingon sad, same to you. Nindota no? Unsa kay mahitabo sa atong nasod? Kung friendship na sila, pagkaninduta ka ha sa atong nasod. Why magsigi og yaw-yaw, why magsigi bash diha sa social media, why magsigi og ano bang mga bati, gitawag ni natog toxic nga mga words o mga messages. Toxic. Ang sama ng toxic, uso naman kay karon ka ng mga food supplement, mukuha ko na cleansing, kinahanglan ta mag-cleansing. Tanawa na inyo mga naong, pila ka tuig ang milabay sukan mo ni graduate og high school. Nawa inyo mga naong, unsa man, toxic. Unsa ba man inyo mga naong ba? Toxic or unsa may opposite sa toxic? Unsa opposite na? Ako kibaw og toxic, hugaw, unsa may opposite? Healthy. Saan na pagsol? Healthy. Mao na siya inspiring unta tag kinabuhi. Nya unsa may makapa-inspired? Gugma, love. Unsa gyud unang himuon sa taong nahigugma? Himuon niyang higala ang iyang isig ka tawo, friend. Kinsay mas ganahan nimong iistorya, ang imong anak o ang imong friend? Kamo bang mga ginikanan? Ganahan ka masig istorya sa imong anak o imong friend? Ambot lang ninyo. Kinsa may ganahan nimong isigag istorya, ikaw anak. Kinsa may ganahan kay nimong istoryahon, imong parents o imong friend? Ikaw asawa, kinsa may ganahan nimong sigig yung kag atubang istorya, imong bana o imong friend? Ikaw sad bana, kinsa may imong ganahan yung sigig istorya nga adlaw gabi happy 24 hours magsigi kag text, ang imong asawa o imong friend? Mao na si Kristo niingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Unsa ta niya paghigugma? Gihimo ta niyang friends. Tingali BFF, best friend forever. Nothing gonna change my love for you. Ano siya? Nya dayon nisumpay day si Jesus, there is no greater love one can offer to his or her friend except to lay down his life for his or her friend. Walay laing labing dakong gugma nga ikapakita ang usa ka tawo ngadto sa iyang higala gawas sa pagpakamatay para sa iyang higala. Hinaut ta ang nidaog sa atong piniliay, anda magpakamatay para sa mga napildi. No? Kamong nidaog, gikas presidente nga rikotobs konsihal sa lungsod, pagpakamatay mo para sa mga napildi. Ayaw silag patya. Kamoy pagpakamatay, reach out to them. Be patient to them. Help them. Heal them. Di ba? Ninduta, no? Kamo sa mga nangapildi, ay san mo pag-act nga muramog mga hudas nga inyong buko-bukuhon ang mga nidaog aron lang gyud dili motulin sa ilang programa. Kabyuna ninyog maayo, dunggabon pag ninyog maayo aron inigagas ilang dugo, din ana sila makalahutay og trabaho. Sa may buhaton ninyong mga napildi, ha? Pagpakamatay sad mo sa inyong mga leaders karon, be a good friend
to the winners. Muna, unsaon man sad nimo? Respect them, appreciate them, honor them, serve them. Kaya ito man ang gipili. Di ba? Kamu ba'y gapili na ako nga maanhi ko sa parokya? Kamu? Kisa may nagpili? Si? Ginuugod down Archbishop Palma. Nya si Archbishop Palma kuyog sa iyang konsultores sa personnel mao inipili na kung ibutang ko dinhi. Pero sila nagampo sila. So ang hitabo ang Ginoo gyud nagpili pinaagi ni Archbishop Palma, gibutang ko diri. Nya mutahod mo nako. Naamoy reason nga mutahod mo nako nga di man kamoy nagpili nako. Nga naman kay nipili man sad mo nga anhi mo dinhi mo simba aning parokyaha. Nya kining parokyaha under maning Bishop Palma, bisag kinsay ibutang dinhi inyo gyung tahoron, dili ninyo ikumparar ay mas maayo gitong sa una ay kaniwagin ni siya ayo. Ayaw ana, kamo kusog ra ba sa kay mo kumparar og pare? Muna unfair ba yan namo? Sugdon ra ba niyo kumparar ang among mga naong sa bati lagi ni sa naong. Mas cute tong sa una no, siya mas cute. Ayaw mo ana. Unsa naman lay buhaton nyo? Accept. Nya humag-accept, support. Ana. O na nindot kayo? O na gugma? Anha ta diha mo lambo? O nisaad ra bang Ginoo? Pinaagis atong tubag sa Salmo. Patagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hain ang lungsod sa Ginoo, wa dinis lungsod sa liluan. Tua sa langit. Kitang tanan nga motuman sa sugo sa Ginoo, tua na ta didtoy lingkuranan. Doon na tayo mga trono dito sa iyang lungsod. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na ganahan kang doon na kay trono dito sa langit. Pangutan ako na, ganahan ka? Nya, musanong gani siya, ing na dayon, pagpakamatay para nako. Di ba? Ana na siya? Nindot kayo na. Doon na din tayo trono. Muna si Matias, nagpakamatay para ni Kristo, para sa iyang mga kaaway. Maunang doon na siya trono dito sa langit. Si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nagpakamatay para sa ilang mga kaaway. Tuwa na sila trono dito. San Vicente Ferrer ug uban tanang mga santos nagantos ug naghalad sa ilang kaugalingon para sa mga tao apil nas mga kaaway. Tuwa na ron dito trono. So atong iampo nga atong kaigsuunan karon labi na in relation sa atong bag-ong piniliay nga nahitabo, makakat-on ni ining gugmang Dios nun. Ang paghigugma sa matag tao tungod kay sila pinili sa Dios, higala sa Dios o presensya sa Dios. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala ug nagsugo kanato sa paghigugmaay sama sa iyang paghigugma kanato. Malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa simbahang Katoliko nga pinaagi sa pagpuyo subay sa bagong sugo sa paghigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga nagupot og mga buhatang publiko dinhi sa atong nasod, nga magiyahan pinaagi sa Dios nong grasya, aron mag-alagad uban ang kamatinud-anon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga minyo nga sa matag adlaw diha sa kalipay ug kagul-anan, mabutang sa ilang mga kasing-kasing ang sugo sa Dios nga magminahalay sa usag-usa,
mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihalina nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoyanan diha sa iyang kahimayaan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, dawata ang amo mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Matias imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.